welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl Al sa Kabukir. So guys, itong video na to ay continuation sa pag-prepare ng food sa birthday ni Wildweiser. So ngayon ay i-continue ko ang vlog na to dahil siguro kakain naman siguro kami ngayon, no? Dahil tapos naman kami magluto-luto, so magbukbang tayo nang. Tingnan natin yung mga handa ni Weiser Bad, kung ano mga handa niya. So, wait lang. May pa-cake si Weiser, pero nagitakluban niya. Unya, walang ngalan. Sa maniyang handa guys, agpansit o naluto na. Halang-halang. Napo jay hipon gamay, charot. Narag. Napa joy adobong manok. Ikan na siya. Buing. Nagulat mi ni Ana Ros. Nana si Pampi. Nag-game si Pampi. Maghulat na mi. Pakals na ni gini karon guys sa dili madugay. Charo. Special na bisita. Ay, alam ko Special na bisita ba? Ganan kay ko sa kuan. Mababa kay ko sa break. Oy, dako kayo ilang cake. Dala kong cake kay anak ra. Ha? Ano ko picture ba? Ala, parehas sa nina. Asag celebrant, Mga saging na di kayo ta. Unsa man? Wala lang po ko. Uy, asang lugaw ni Pampe. No, biya chuti. Tinuod na ito. Naabot na sila kang. Lugawa na kay. Ano yung mga special bisita ka? Wala lami. Guys, handa ni Wildweiser, oh. Sila ring duha na diya. Happy birthday, love, Pampi. Ang anak. Ang anak sa cake. Ang anak sa cake. Nya gidatulan pag yun niya. Wag yun na purma. Sige na ba? Apta kita. Bukta gani ron. Ay na mo pa nga din. Ay, say. Gajita. Tanto, amen. Lord, salamat kay Lord sa among karon celebrant sa iyang birthday na tawhan. Taga-amsel mo kapiskay pong lawas. Ngay naot ta abot ta siya og kuan paabdon siya rin mog 120 lang ta Lord. Gamang. Tama Lord, diyan ipangayo Lord. Ya kuan. Kinahanglan og emotional taga 130 Lord. Pasalamat yapon mi Lord. Thank you Lord. Og happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Birthday to you. Birthday. Happy birthday, Budweiser. Wish siya, oy, wish. Sa pa na inon sa yung buhok. Oy. Di makita mo na. Jugo patiluang Budweiser. Pagilom di ikaw okay wa na ug imo nang gihandos. Pampi. Ang mga hugon ay nantog ba? Saan ka silang daon? Sugo dito ipakwa ko yati. Wala na yung tapo inyo. Wala, gisugo pa na ako. Loud and clear music, only here on Rex Avenue. Joanna Sagayno. DJ Joanna Sagayno remix.
Minaw lang kanya ha. Awan ka na ko si. Sorry, Doy. Handa ko mo. Ako mag-inan ko. Tawagin ang dito eh. Narap ko lang ako. Naman sinarap ba? Sige wala. Kang, hindi na sila makauna. Tanalan mo yun. Minaw lang kanya sa ha. Kani kung mo bakasyon ay di puno, mawala ka sa Kang, sagot lang ako sa patiyan kay DJ Jonah Sagayno Remix. Tawag lang sa bungol na. Ikaw mo. You are listening to the music of Iloilo Mix Love DJ. Kausan mo ko, be. Ito ay naging ipagkausan ang inyong mga kara. DJ Jonah Sagayno Remix. DJ Jonah Sagayno Remix. Ito, piyas kasi lang. Dana, dana, oh. Yung pangulba, hungit. Kailan, Pilipin. Ayaw na, inirap Kunya na ini guman. Hindi pa tunol-tunol ka na ako mura pug di pug kasi tirisin sige. Dirisin bitaw ka. Gandam bitaw mo. Kamura bitaw mga kagiron. Otro po yato na siya. Mga kagiron kayo mong duha. Allergic ba taray? Inom Dong, ram tagsa tanang kwan Royal royal. mga royal blood, mga isang duha. Royal blood. Iya sige hon gani ko niya katawa sa akong ilong kay murag lagi ko nako. Katawa na po siya. Pinaayo na. Wala mo ko namuta kaya mahadlok mo ko niya gapon ko na istorya nga na ko nagpapalit ko Ako talag sa rapong ko ka naman sinumdum na po. Ako'y man to. Turok magmapasilong. Ako ada Ako ko ada ako may ako. Dong, yung ari dong, Kaya pagkaya. ingon na siya tanan daw iya. Adi man magkabution man ka. Pagkahan, kapikas-pikas yung Kasi mau. sige niya katawa na ko ang ilong. Ay inana lagi mo tigulan ka no? Natural, natural na siya. Kaya ko day manambal gan duha. Hindi siya ingon. Isa daw kadlaw murot daw to niya. Agis kadaghan siya ha. Panalan mo kaniya, murot. Kaya mahal kay na. Duha na ako nahurot ba yan? Yung kaya po nawa. Ako anak pa mo. Wala na magod. Gamay na lang no. Itom kayo sa Imo una. kanila. Yan, nauna. Itom bilang yung kayo ito. Una ni gamit na lang yung Yung pangalaman. ko gamit. Dindot na ako. Ni gamit na lang Kanya yung wala. wala man mo Wala niya. ang tambo. Wala na may HBC. Ay di ba sindili agi pulis mag-pants man siya an. Kasi agi pulis pants. siya. Ito kawang lubin yung. Hindi sa gugulo pero ako na Wala. limon sito. Na ay limon sa ito. Kana alam din yung problema. Sabi mo dahil dihang Yung ganin. Yung asa mas dubil. Yung ulit kay na yung kuha. se? Yung ulit kay na yung kuha. Kita se? Lubin. Saka ang naraman daw diha. Dindot mo gawin siya kaya hindi mahurot hindi si Sigun. Kubal po lagi. Ano ba kaning masarap? Tagay ko na yung ano. Paborito na kuha ni kay wala kayo kuha. Paborito na ko man basta tagay. Kaya nung humok. Dili ko siya kuan. Tuon. Generous ba wala ni ari pa. Ito yung ama. Daw ano to? Hilaw. Ano kaya ko? Ako di ko ganahan o. Laya. Hindi ang masarap. Ibugas na pa Di ko ganahan luya. Di ko kampi. Di ko ganahan. Ah, sagara ka na yung royal mali. Lagi mo. Nakumot. Anong Bukas luya? na plato. Anak ko yan nag-inahan. Anak kong inahan. Lina doy.
Tagdiin ang nas gawas. Lubitaw na mga silang Jupin. Asa mo Papa, udah mo gabon. Ay, Papa nga sa kahiwa naman to ganina, nagbit-bit naman to kaya daw. kami biyan ni ba? Ha? Bugo Chicken. naman kuning nagkuan ani, wa na kaayo na. Ayaw lang nagkanadong kay wala may lang toppings dito ko. Ano? Sasawan to ray. Yung ka na, hubog. Magi. Aman silang ano? Ama si Robert. Jobel? Biyan? Mamanta mo, no? Lagi. Ayan na, pao na. Where is Jobin biyan? Ha? Where Jobin? Talag ko hinalay. Magkaigali na tayo nung Yung pa nyo nga ditong pagkaon. Sana Wala all. na. Ay na, pare mo class nga basa na. Iya, tumaklason ka basa. Yes! Dijuot pa na asa. Basta Suko man ko makakuan. palang magabian. Iman kay andiro ya. Huwag lagi lang mohito kami. Wala, manjay pagungit ni Mulis. Ayaw po. May Clara pa ang birthday, bay. Muhitos, unta to. Uy, wala ka kuan. Pupulutan no, shrimp. Nya wa man dagway Basayan. ang dagway na. Wala na bari na. Dong, dahil cake dong. Kay pangagmang ka. Iyo mo na kung Pwede mo kaon. Ay, ate, ang sila ko kisa iya. Idudong-dudong. Binabong na iya. Kain ka, bes. Bahimang na tayo. Di ka nuna, yung kang may bindinsahan, bes. Asumi. Bakit ngayon lang kalase? Ulahin na ka. Duha, wala yung 3 hours later. So guys, nagabian na mi og uli. Tanawa. Kadadala ko sa kumakahimanan sa pangdagat. Hubog na ako mga kauban guys. Nagabinan na ako. Lapok na kaayo. Nanapat sa birthday ni Budweiser. So that's all guys. Thank you for watching sa aming kainan sa birthday ni Weiser Bad. Bye for now. Kay gabi na din. Ulan pa kay diri sa among bukid. Thank you. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充